grasya mo, O Ginoo, giluwas mo ako sa gugma mo dito sa Kalbaryo, kinsabay makapahimula sa gugma mo walay paglubag mo sa simbahan halaran, yukbuan o galagaran kay maayo ka nga Diyos, mahigugmaon ka Jesus mo sa simbahan halaran, yukbuan o galagaran kay maayo ka nga Diyos, mahigugmaon ka Jesus. Nakapnagan ako sa grasya mo, O Ginoo, giluwas mo ako sa gugma mo dito sa Kalbaryo, kinsabay makapahimula sa gugma mo walay paglubag mo sa simbahan halaran, yukbuan o galagaran kay maayo ka nga Diyos, mahigugmaon ka Jesus mo sa simbahan halaran, yukbuan o galagaran kay maayo ka nga Diyos, mahigugmaon ka Jesus. Gidawat among mga sala, among gidawat imong pagkamatarong, gidawat among mga sakit, among gidawat ang imong kaayuhan, imong gidawat among kapobrehon, among gidawat ang imong pagkadato, imong gidawat among kamatayon, among gidawat ang imong pagkabanhaw, gidawat among mga sala, among gidawat imong pagkamatarong, imong gidawat among mga sakit, among gidawat ang imong kaayuhan, imong gidawat among kapobrehon, among gidawat ang imong pagkadato, imong gidawat among kamatayon, among gidawat ang imong pagkabanhaw. Sabay makapahimula sa gugma mo walay paglubag, sabay makapahimula sa gugma mo walay paglubag mo sa simbahan halaran, yukbuan o galagaran kay maayo ka nga Diyos, mahigugmaon ka Jesus mo sa simbahan halaran, yukbuan o galagaran kay maayo ka nga Diyos, mahigugmaon ka Jesus, kay maayo ka
Good morning guys and good morning sa atong mga viewers sa ang message ni Lord. Let us pray. Father God, Lord, we thank you so much, Lord, for this wonderful day. Thank you, Lord, for the new life, Lord, nga imong gihatag kanamo, O God. And we pray, Lord, that your word today, O God, will bless us, Lord, will teach us, Lord, to grow and mature, O God, diha kanimo, God. Lord, salamat, Lord, sa balang Espiritu, Ginoo, nga makig-uban kanamo, Ginoo. Open our hearts, open our minds, O God, even, Lord, sa ang mga kauban, Lord, amigo, Ginoo, nga nasa online, Ginoo. Salamat, O God, we entrust to all these things, Lord. And, Lord, protect us. In Jesus' name, amen. Okay? So, in 2 Corinthians chapter 10, verse 3, 4, and 8. Okay, naka-follow ba ta? But before that, last week na natakil na to or na-talk na to about the new life. How many of you here or kamo nga nagnanaw dira sa ang message ni Lord are blessed? Are we blessed? Amen. So I believe nga ang comfort ni Lord may maghari sa toa. Amen ba? Okay? We are human, but we don't wage war as humans do. We use God's mighty weapons, not worldly weapons, to knock down the strongholds of human reasoning and to destroy false arguments. Okay, so gi-emphasize ni Apostle Paul diri nga we are human. Yes, tao ta. But dili ta. You know what, guys? Balik ta no sa new life. This is the good thing about new life. Ngano man sa ingong panato tong una nga, yes, tao ka. Pero kay naaman kay Christ sa imong life, dili lang katao lang. Kundili tao ka ni Christ. Mo ni ginapasabot ni Paul diri nga, we are human but we don't wage war as humans do. Meaning tao ta pero dili ta makig-away sa tinawhanon nga paagi. Amen. Nya ana siya diri nga, we use God's mighty weapons. Ang kailangan daw nato gamiton is God's mighty weapons. Tama ba? Kasi naka-remember atong gi-share ni Brother Mark nga mighty weapons. Di ba? It's all about the Word of God. Amen? Ningon siya diri nga, not worldly weapons to knock down. Kapatid, kung gusto ka matumba ang imong problema, kung gusto ka matumba ang suffering sa imong life, kung gusto ka nga mahimong kusgan sa pag-atubang aning kalibutanan ni, use God's mighty weapons. Amen? Ano pa siya? To knock down the strongholds of humans, reasoning, and to destroy false arguments. You know what, guys? In this world, kitang tanan bombarded sa mga arguments sa mga tao. Klase-klase nga wisdom, klase-klase nga knowledge, klase-klase nga negativeness ang ginatira sa tuwa. Kana bisa pa lang pagmata nato, no? Paglakaw nato sa balay, pag-abot nato sa nahan, gira na dahil ang atong padulngan. Tama ba? Dili nang gira nga kanang pinusilay, ha? What I mean, ang suffering, ang trials, ang testing, ang but pasabot ana gira sa life. Pag-abot nato sa unahan, makita na dahil tagira. Usay bisa pag nasa sulod sa imong balay. Usay gani bisa atubangan sa inyong iro, di ba? Kita kagira. Sa time ni Paul, gi-encourage niya mga tao nga, kapatid, yes, tao ta. Manghina ta, kapuyan ta. Kisa may dili kapuyan diri. I believe nga kitang tanan kapuyan. I believe kapatid nga kapuyan pug ka. Labi isalig na sa imong tanan. Tama ba? Amin ba? Siguro gikapoy na ka sa imong life. Ako naman lang perminti sa ligan ani. Sa pagkaon ako sa ligan, sa gasto ako sa ligan. Maybe naka-experience naka-ana nga kinabuhi. Ikaw na lang tanan, ikaw na lang tanan. Sige mong kag ako, di ba? Pag ang tao manggod na ay pride, perminti na ako. Pag ihatag na sa imo, mo bitaw guys, the moment nga unsa atong isulti, i-test gyud na siya.
Pag sige kang ingon, kuyaw manggug ko, grabe manggug ko, anak manggug ko, i-test jud ka. Anak kanindot lang kung naa kay new life sa kinabuhi. Every word nga imong i-forbid, diri sa kalibutan, i-forbid na sa langit. Meaning, ang word daw, nga imong itugutan, diri sa kalibutan, tugutan na sa langit, if you are a child of God. Amen ba? That's why, God encouraged us not to curse people. Amen ba? Not to say bad words to people. How many of you believe nga hantod nga nabuhi pa ka, napakay pag-asa? Kana gani makita ka sa man ako say kayo ko sa pamilya, grabe no pang pamilya, bisag unsaon gyud na ba di gyud madalaw, bisag dukdukon ayaw. Kapatid, no. Just declare. Amen? At appeal na sa tong topic unya. Amen ba? So padayon ta sa verse 8, I may seem to be boasting too much about the authority given to us by the Lord. But our authority builds you up. It doesn't tear you down. So I will not be ashamed of using my authority. Amen? Guys, di ba naman ta dito last week nga gi-istoryahan man nato nga ang mga good thing about the new life. Kapatid, isa sa mga nindot nga ihatag ni Lord, no, aside sa i-comfort ta sa Ginoo, aside nga ang promise ni Lord di man gina maguba, ang promise ni Lord iyahag yun ng tumanon. Ang Bible nag-ingon, heaven and earth will pass away, but my word will never pass away. Amen ba? So, here's the good thing about new life. Nga naman, encourage ka ni Lord to use your authority. Ana si Paul diri nga, meaning, we are human but we do not associate like humans. Arguments. Tama ba? Dili na to sila suklan, dili ta mo associate like them. Dili ta pareha sa ilaha mo associate or mo tan-aw sa problema. Amen ba? If you are in the new life, dili na nimo kailangan nga ang unsa may pagsulbad nga style nila. Example lang, tao ka. Unsa ning pagsulbad ng isa ka problema? Dili na pareha sa mga tao nga walay new life. And I believe, guys, and this is our prayer here, nga tanan tao magkaroon og new life. And that life is in Jesus Christ our Lord. Amen ba? Nganong nahimo, nganong nakaingon man ta nga kana nga new life is in Jesus Christ. Siya man ang bayad sa imong life. Wala naman unta tay life, guys. Kitang tanan diriak, tinud-anay lang. Kung wala si Jesus, walay tao nga moadtog langit. Kung wala si Jesus, tanan ta padulong sa impyerno. But Jesus came. Amen? He gave up His life. That's why He can give you the new life. Amen? So, ana si Paul diri nga, na mga tao na bugiro man ni si Paul, ingani anak. Ingon siya nga, baby, makaingon, si Paul manggod, wala siya nagatanaw sa world, wala siya nagatanaw sa sitwasyon sa kalibutan. Ang ginatanaw niya, ang purpose ni Lord sa iyang life, ang ginatanaw niya, ang pwede buhaton ni Lord sa iyang kinabuhi nga naman. Paul understood nga, naana sa new life. Ikaw kapatid, nakasabot na baka nga naaka sa new life? Pag naana ka sa new life, guys, do not associate those people nga ang ilang pagsulbad sa ilang problema parehas sa gyapon sa tinawhanon nga pagsulbad. Unsa man ang tinawhanon? Kana gani mga under the table, kana mga worldly nga solution ba kana mga under the table, iagi permintig under the table. Matingala ka kana mga under the table, mahimong mahinatagon. Pag naalam po'y gusto. Pag naay gusto masulbad. Bantay man nato na kung tanaw ni mo karon no, ato ta sa politics. Badagay politiko manghatag ng kwarta ron. Kapatid, ang tinuod nga generosity, dili ka manghatag kay para ka musikat. Dili ka manghatag para ka mudaog. Dili ka manghatag para ingnon ka nga buutan. Amen. Nagits nato na. Mabitong si Paul bago namatay, isa gigingon niya. To live in Christ, to die is gain. Nga naman, in every situation, ang ginabuhat ni Paul is not about worldly weapon, but God's
mighty weapon ang gigamit ni Paul. Unsa man na siya? Mubutong nakaingon bitaw siya nga, siguro makaingon siya diri sa verse 8 nga, siguro makaingon mo sa kuang hambugero ko. But you know what guys? Kailangan nato gamito ng ato ang authority. Nga naman, that's authority nga gihatag ni Lord sa tua will build you up. Amen. Mabitaw nga, kabantay mo ka ng mga yuta, di ba? Example lang, na pamilya niya, namatay na ilang ginikanan, niya na sila kayutaan, niya ang anak nila, 12 ka buok, di ba? Isa dyan ka dosina ba? 12 ka buok. Mag-ilog yun na sa katuyan, nga naman, tungod anang katungod. Amen ba? Muna niingon si Paul nga, so I will not be ashamed of using my authority. Kapatid, if you have Jesus in your life, do not be ashamed to use your authority as a child of God. Amen. Use your authority. Ayaw nagsundog kung ubang tao nga ng ilang, kung ang ilang pagsulbad sa ilang suffering, kung para lang makagawa sila sa suffering nila, para lang malimtan ang mga problema, kinakong baton, kailangan maglasing na jud ko, kailangan magbisyo ko para malimtan ako kung problema. Guys, dili na taing ana. Amen. Do not use that as weapon nga naman. The moment nga gamiton ninyo ang weapon, ang worldly weapon, ang mahitabo, ang gira. Magbalik-balik mo yun ang gira. Amen ba? Bisag na ata sa new life, bisag na nata karon kang Jesus Christ, naman yung gira kadalaw, magbalik-balik na. Pero nakanindot lang ano man, mag-level up. Tama ba? Kapatid, kung imong problema wala, nag-level up, meaning napaka sa level 1, bot pasabot, wajud ka ka-graduate. Tama ba? Nabi ni graduate na grade 1 pa ka perminti? Siguro na sa imong life karon, balik-balik naman lang ni oy. Pag mo balik ni nga problema, masakitan man gyapon ko perminti oy, maglabad man gyud ako maguba man gyud akong tibok adlaw ngano man ni. Ngano man. Tungod kay wala ka ka-graduate. Nabitaw ginaingon dito nga, kapatid, lilipas din yan. Oo, lilipas din yan, pero babalik yan. The question is, unsa nga weapon imong gamit? Ha? Kailangan mangunat istoryahan diri ang unsay weapon nga atong ginagamit. Anong sandata meron ka, kapatid? Kaya ang problema, ang kabugaton, ang doubt, ang kawaladon, ang suffering, magbalik-balik yun na. Ang sakit, magbalik-balik yun na. Amen. Mapito, balik ko na ko ang gingon ni Jesus nga, in this world, you will encounter trials, you can encounter tribulation. Gisayunan ka ng tribulation. Kasi giganahan makadungog ka ng tribulation. Di ba, kasagaran mga tao, pag makadungog tribulation, pasabutan na end of the world. Kapatid, pasabton lang katakaon sa end of the world, ha? Every day is end of the world. Tama ba? And napa, the moment you give your life to Jesus, that is the end of your world. Amen ba? Amen? That is the end of your world. Ganun man, dili naman ka worldly og mindset. Amen? Ang imong mindset is heavenly mindset. The mind of Christ. Amen? Pag nata ng mind of Christ, mao ning giingon ni Paul nga siguro makatan-aw mo sa kuha nga mura ko gambog, bisag naglisod na, power lang gihapon, bisag nagpait na, lami lang gihapon, bisag gigukod na kay so anong panahon magud ang mga Christian, gipanggukod ni sila kay pamatyon, ayahay na gani ka karo kay naminaw na lang ka dira, di ba? Ayahay na lang kita karo kay naka video pa ta, di ba? Makadungog ka, free kay ka makadungog sa ang message ni Lord. Daghan karon sa online na mga message of God. Free na kaayo, wala na'y bayad. Sa unang panahon, kapatid, diling ani ka freedom. Wala yung ani nga freedom sa unang panahon. Tago yun na, pati mga sa una pa may Bible, isa yung scripture pa may kanila ato, katong mga scroll, ipanglubong pa to nila. Ang uban, gipamatay, gipangaon og layon. Ba, sa una gipangaon og layon, ikaw nagakaon-kaon na lang kadag popcorn, di ba? While nagatanaw sa mga
Ba, nagatanaw og layon. Amen ba? Freedom na kayo karon. But si Paul, grabe ato nga panahon, bisag gipang pangguko na sila, gipang priso na mga sila ato nga panahon, but still kicking. Still ang faith nagkataas. Kapatid, moningon ni Paul, maybe makaingon mo hambog kay ko. But you know what, guys? Use your authority para pag mo balik man ang problema sa imo, di na nakadulot nimo. Ikaw na lang mo ingon, way lisod-lisod, ana. Way, sisiw. Ikaw na, di ba? Ikaw karon college or graduate na ba kag college or high school ka or graduate ka og high school. Pagtagaan kag exam test paper gani sa kuan, test paper sa grade 1, sisiw dili. Sisiw no. Ngano man ni graduate na kato. But why hantod karon ang imong examination pang grade 1 lang gihapon? Maybe or dili lang maybe. You need to use your authority. Do not be ashamed. Ba ayaw mo kahadlok nga mailhan ka nga naa ka sa Ginoo. Ngano man, no, you know what guys, baliko nato ang relationship nato kay Lord, dili kinahanglan og religion. Pag ani ni Jesus sa kalibutan, wala siya nanawag og mga relihiyosong ali mo tabangi ko, no. Nagtukod si Lord og church. Amen. Church is not religion. Ikaw ang church. Because the Bible says you are the temple of the Holy Spirit. Amen? You are the church. Ikaw ang gitukod sa Ginoo. Ikaw ang i-build ni Lord. Kita ang i-build ni Lord. Amen? Pwede man good nga maadto ka sa nindot nga church building, maadto ka dito. But guys, may problema ana. But remember this. Ikaw ang gusto i-build ni Lord. Amen ba? Moningon ni Paul, nga use your authority because authority will build you up. Mo ni makapa-strong sa imo, mo ni makapahatag kay mo kanimo og power. Amen ba? Mo ni makahatag kanimo og kanang kuyaw nga aura, di ba? Makahatag kanimo og energy to resist the works of the enemy to your life. Amen? Do not be ashamed of using your authority that God has given you. Amen? Amen? So, at ako lang title na ko is, Ayaw Kaulaw sa imong authority. Wuy! O trono na tabi, Ayaw Kaulaw sa imong authority. Wuy! Kailangan magutahuy-huyon. Nga naman, daghan people of God karon. Or maybe ikaw karon nga nagtuo sa Ginoo. Or ikaw karon nga naminaw. Kailangan ka sigingon. How many of you believe pagsigingon? Kasabot magsigingon? Kanang kuraton gani. Pag kuraton ka, manggawas imong gitawag nga adrenaline rush. Tama? Kailangan sigingon ka. Ang mga people of God, atong time ni Paul, nagkasalimuang na. Ikaw daw, sa panahon nila, sige na lang kagtago nga naman, bawal lagi pag moingon kag Jesus Christ. Patyon, dili lang patay, ilansang ka sa krus, kung unsa gilansang si Jesus, kung unsa ang porma sa imong Ginoo, nga gisimbay nga na po di mong pormahon, pag ilansang ka sa krus, pakaon pa dyan ka sa lion, baliko na ako, no? Pakaon ka sa lion, pakaon ka sa tiger, ipakaon ka sa mga, siguro, napayuban, mga cannibalism, kaunong pagit sa mga cannibalism. Isa may di malisang-lisang, ana, di ba? Siguro kung ikaw to, magkalusay-lusay na ka ba? Sa kakulba, sa kalisang. Amen. Mo nang gisiging-siging niya ang iyang gikurat ang iyang makwan, gi-encourage niya, guys, do not be ashamed of using your authority because that authority will build you up. Use your authority para mamunga ka. Kapatid, kailangan ka mamunga.
Kailangan ta mamunga nga naman. Kung tinuod nga na si Christ sa atong life, mamunga yun taon sa unsa man ang pamunga. Dapat makita sa tuwang kalinaw, makita sa tuwang kalipay, makita sa tuwang kagawasan, makita sa tuwang tinuod nga gugma. Amen. Otoridad ni mo na. Nga naman, the fruit of the Holy Spirit produce ana nga mga prutas, gugma, malinawon, pagkamaayo, pagkamatarong, self-control. Dapat makita na sa imuha. Amen ba? Ayaw lang ipagawas kay self-control pag magtanaw si imuha. Pero pag wa na, kaon habhab. Di ba? Tama ba? Kami bitaw sa akong asawa, no? Exercise me. Na, saman mo, kaon ta, na, yaw, kay, kapoy kay exercise. No? You know what, guys? Ang authority nga ihatag ni Lord, tudloan ta magkaroon og self-control. Amen ba? Dili kay nalang kay self-control pag na makita sa imo. Unsa gigon sa Bible? Worship Him in the Spirit and in truth. Mo na yung dagay mga tao nga hilumon pag nasimbahan. Murag di makabuak og baso. Di ka buka sa baba nga naman, buo nitong sigarilyo. Joke lang. Hinhin kayo, grabe. Napainga na, pagsaba sa boy kay nabeta sa church, inigawas ng bahala, magsaba-saba na ka. Pinili yun di ni. Mo na nga ang custom na to or ang tradition nga pag naalang ta sa church building, diara ta dapat buutan, diara ta dapat kay balay na sa Ginoo, kapatid, balik ka. Ikaw ang balay sa balang espiritu. Meaning, bisag na ka sa sulod sa church building, ug paggawas nimo, dapat dala-dala nimo ang tinuod nga new life. Dala-dala nimo ang karakter ni Christ. Amen? Dili kay makigdebate ka dito sa gawas. Dili, brad, ingon diri sa bersikulo, ayaw ana. Wala man tanan diri para mo debate. Gitawag ta ni Lord to proclaim the gospel. Amen ba? Amen. Muna nga, ini mo katapad, pakiingon sa mong kagalingon suon, ayaw kaulaw sa mong authority, wuy! Pakurati! Ha? Amen ba? Kanabitong time nga na, kanang magkasakit ko, labi na kanang inahinay, murag ni katul, ha? Labi na karon kay, natay gitawag nga COVID, murag, kasagaran ba katulo sa tilaokan, COVID na itong pasangil, no? Si COVID ni ba? Ba nakatry na kana kanang mukatul hala. Pagka niya kalibanga kag kalit bala kun mao na gyud ni. You know what, guys? Isa isulti na ako sa galingon. Ayaw ka ulaw. Ayaw ka ulaw huy sa imong authority. Amin ba? Di kay maayo pa ka ko. Pag inom ani, makaayo ka na. Nya abtik kay kamo kantag pang Ginoo, di ba? Abtik kay kamo share og word. Grabe power gid sila, power grabe. Pag abot sa katol, power gyud ni COVID. Delta por una na Omicron na pod. Ay kabala ka. Na may Delta, na ay Omicron sa pa. Na ay COVID. Ay kabala ka naman, ha? Na ay Jesus. Alpha and Omega. Amen? He is the beginning and He is the end. And I believe in Christ forever. Amen? Ayaw kaulaw sa imong authority, woy. Ano sabi ng authority? Authority means imong katungod ba? Imong right ba? Pag mayingon gay tag right, pag mayingon gay tag authority, pag mayingon gay tag katungod, bugat na siya, kapatid. Ginakaso na. Amen ba? Ing-ana siya kabugat. That's why si Paul, gina-encourage yun niya. Iyag yung kapatid, wala kay rason. You have no reason to para magmukmuk. Wala kay rason para mapobre. Wala kay rason para magutom. Wala kay rason para magsigigila ka ng butang nga dili importante. Wala kay rason para maluya.
Wala kay rason para dili mahimong progressive sa kinabuhi. Walay rason nga dili ka mahimong malipayon. Walay rason nga dili ka kasimba sa Ginoo. Walay rason nga dili ka makapaduol sa Ginoo. Walay rason nga maluya ka kay Lord. Walay rason nga mag-suffer ka ning kalibutan ni. Ngano man, you have the right. Amen. That is the good thing about new life. You have the right. Nakikarapatan in mo katapad. This is my right. Ay, left na ito. Nada yung right diri. This is my right. Amen. Kanabitang mag-asawa noon niya yung bana nangabit o yung asawa nangabit. Nagyon na kaso. Pag masakpan, nagyon na kaso. Pwede yun mo kaso ang partner, ang asawa, ang bana. Sa iyang asawa nga nangabit. Nga naman, nasa'y right. Amen. Ing anak kabugat ang right ni mo kapatid kay naka sa Ginoo. Mo na nga nindot kayong kinabuhi kung nata sa Ginoo. Nga naman naakay bugat nga katungod sa nga gihatag ni Lord. Wa mo excited ana? Ha? Tapik sa mong kagalingon. Naaman di ko right? Pag agihan na gani kag sakit, naaman di ko right? Ha? Isang right ka lang. Ba na salida nga sa una movie nga, isang bala ka lang. Diriya, isang right ka lang. Nakay katungod kapatid. Sa bagyo ng katungod nato, palikon, actually, kapila na may makadungog diriya, but this is now the time to refresh our hearts and minds. Amen? Do not be ashamed of your authority that God has given to you. Amen? Ayaw ka ulo gamit sa imong authority to claim that you are a child of God. Pinakauna sa tanan. Ayaw ikaulaw. Gamitan lagi ng anak ka sa Ginoo. Kapatid, anak ka sa Ginoo. Kung nidawat ka sa Ginoo, the Bible says in John 1:12, but to all who believe Him and accepted Him, He give the right to become children of God. Di ba naingon ko ganin nga ang Bible nag-ingon nga heaven and earth will pass away, but my word will never pass away, kapatid. Word to ni Lord. It will never pass away. Pwede nga ikaw ma-pass away, pero si Lord, He will never pass away. Why? Ing ana katinuod ang word sa Ginoo. Amen. Pag moingon gani si Lord nga gwapo ka, unya na mo ingon nga tawo nga pangit ka, kapatid dayog tuo. Gwapo ka. Liwat ka sa nag-istorya karon. Gwapa ka. Di ka basta-basta. Kuyaw ka. Ha? Amen. Kung naay nagtamay si mo karon, ayaw tuhan ng pagtamay nila sa mga anuan, dili na tinuod. Ngano man dili man sila ang nagbuhat nimo. Amen. Si Lord ang nagbuhat nimo. If you're a child of God, be proud of yourself. That's why ayaw kaulaw nga gamiton ang authority nimo as a child of God. Amen. Ayaw na kaulaw igsuon. Gamitan na na. Ha? Gamitan na na. Ay kaulaw. Amen. Kinilang ang dili angay nato ikaulaw. Claim that you're a child of God. Di na kaangay magbayad pa. Kapatid, daghay na nga pila mga fraternity, mga grupo, kailangan pa nila mag-alay sa ilang kinabuhi, di ba? Tanata sa fraternity, no? Kailangan pa ka dito moagi og bunal. Sa uban, kailangan pa ka mo ba? Mo register pa sa bang grupo, mga club, kailangan pa ka magpa-register, ingani. Para mahimo kang pero kay Lord. Accept Jesus. Dawata lang si Lord. Nga, imong Ginoo manluluwas. Siya na imong Lord. Siya na imong King. Siya nang imuhang Master.
Pag moingon gay tag Lord, Master, meaning, wala na kay lain tumanon nga word ang ihalang word. Amin ba? Kapatid, grabe kanindot ang word sa Ginoo. Grabe, dili din na siya ngon para sa una nga madunggan nato ba nga listen manggod mo follow sa Ginoo ba kay daghan manggod word ba mo lisod manggod ng word ba kay word pa sa Ginoo nya napagi word si pastor usay magi mas gaghan pag word ang mga pastor. Kapatid, simple lang dool sa Ginoo. Give your life, ihatag imong life kay Lord and let God be God in your life. Nga naman, pag anak ka og mayor, pag anak ka presidente, hayahay dili. Hayahay no. Unang-una, protected ka. Amen? Nga naman, kay imong papa presidente, ikaw nga anak napog ka, ang imong papa nga presidente, naging PSG. Ikaw pod nga anak, napog kay PSG. How much more if you are a child of God? Waka gikilig anak kapatid. Kilig kayo pag anak ka sa Ginoo. Just feel it. Kung gikapoy na ka, kung confused ka, kung wala na kay paglaom sa kinabuhi kapatid, this is now the time to use your authority as a child of God. Feel it. I am a child of God. No pakipiyong sa inyong mata, inay mong ugalingon, I am a child of God. Declare it. Come on guys, close your eyes. I am a child of God. Kapatid mo nang way sakit nga magdugay nimo if you claim that you're a child of God. Ngano magdugay ang sakit sa mga naman. Pag naman mayor mo ka mo claim og you're a child of God pag malipayon ka pero pag nakasapait di ka claim that you're a child of God. Kapatid, wala ka giluwas sa Ginoo para mahimong servant lang ni Lord. Giluwas ka sa Ginoo para mahimo kang anak niya. Amen ba? Nganong para mahimo, nganong gibuhat ka nga anak niya? Ngano man kinsa may nag-alay sa kinabuhi para mahimo kang anak niya. Di ba ang iyang anak na si Jesus Christ? Muna giingon dati na nga, what you sow, you will reap. Amen ba? Ang gitanom ni Lord para mahimo ka niyang anak. Ha? Kundi ang iyang kaisa-isang anak. Amin ba? Munoy. You are a child of God. Yes. Amen. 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 Muna nga, ipamatay man ta karong adlaw o sunod adlaw. Wa may ta kabalo no, mamatay may ang tanan no. Bisa ikaw nagtan-aw daw ako nagampo nga mamatay ka. Pero kitang tanan dawato nato mamatay gyud taning kalibutan ni, but you know what guys? Just claim it. Receive Jesus as your Lord and Savior. Give your life to God. Kinili mahatag na akong assurance 1,000%. Ha? 1,000%. If you will die today, tomorrow, or soon, if you're a child of God, you will go to Him. Amen? You will go to your Father. Amen? Tama ba? You will go to Him. Pero mamatay ka nga walay Ginoo sa life, you will go downstairs. That's why claim that you're a child of God. That is the very important. I-claim ni mo. Kapatid, siguro ayaw pagulat nga mamatay ka. Pag mamatay ka bro, kiraman at least na makaampo sa kapatid. Dili na mao. Di na. Kung kaya ra dayta pag mamatay ta, kung kaya ra dayta ampuan pag sa mabilin, wala na lang ta na pakamatay si Christ. Nganong hagu-haguan pa mang ta? Pwede ra man day na. Kaya isa lang ang solusyon, isa lang ang sulbad, isa lang ang dapat buhaton. Give your life to Jesus. Make Him your King, Lord, and Savior, Master. Amen? Maulang na siya para magkaroon tag connection sa Ginoo, para madikit, mabalik ta sa relasyon sa Ginoo.
And that is your authority. Amen? Be proud of it that you are a child of God. Use it. Ba, bisag asa. Pwede nimo na buhaton. Pwede nimo na. Amen ba? Number 2. Ayaw kaulo gamit sa imong authority. Ha? Authority to say no to sin and temptations. Ngano makaingon ta nga tao ra manggod ta ba ngano man basig naulo kapag gamit sa imong authority to say no to sin and temptation. Kapatid, walay gahi nga temptasyon, walay gahi nga sala kung muingon kag dili ko. Amen ba? Amen. Sabtan ba nato na? Walay gahi nga temptasyon, walay lami nga temptasyon, walay makaakit-akit nga temptasyon kung moingon ka di ay ko. Kapatid, apil na sa imuhang otoridad ang moingon dili ko sa sala, dili ko anang temptasyon. Apil na. In Titus chapter 2 verse 12 NIV, it teaches us to say no. Ini mong katapad, no. No. Ini mong kagalingon, no. No. To ungodliness and worldly passions, and to live self-controlled, upright and godly lives in the present age. Amen? You can say no. Balik ko na to na. You can say, kapatid, na kay karapatan mo dili. Di man good bro, kailangan na lang yun. Kumukuha ning ani kay maulam manggug ko sa ilaha. Maulam manggug ko basig unsay kasulti. Kapatid, you have the right to say no. Amen? If you are a child of God, you have the power, authority to say no. Amen. Mabito ingon ni Paul nga sa katong time nga wala pa sa Ginoo, wala pa siya Christ sa iyang life, maglibog sa iyang buhaton, kabulo siya unsay tama, pero dili niya, confused siya. Dili niya mabuhat ang tama, mas mabuhat niya ang mali. But ingon siya, but thanks God, because of Jesus Christ, I have now the authority to say no. Amen? Use that authority. Ayaw kaulaw. Amen ba? Naka sa work. Ayaw kaulaw. Mudili sa ilang di maayo nga binuhatan. Amen ba? Uso mong guniron. Kapatid, naa kay rason para moingon, di ko ana nga usuha. Amen ba? You have the right. Sa una bito, di ka mapugngan, di ba? Sa imong mama, sa imong papa, mag-date-date jud ka. Bahala yun. Pag-ibig na walang hanggan. Di ba, kanta ng pag-ibig na walang hanggan, ang alay ko sa'yo. Nyara imong mama, sa badya. Wa pa mag-graduate o grade 1. Pag-ibig na walang hanggan, gyapon. Di ba gani kakapugngan, di ba? Amen. How much more? Kapatid, walay rason nga makasala ka. Walay rason nga matintal ka. Amen? But you know what, guys? May mga tao nga natintal, but wala po tayo rason para mo judge nila. Amen? Ang atong mabuhat, use our authority. Ang tanan nga nakasala, ang tanan nga na full shirt, mapaingon nga nawad-an sa himaya, let's help them. Encourage them. To go back to Christ. So that they will understand that there is authority nga mo build up sa ilang kinabuhi. Amen? You have the power to say no. Number 3, do not be ashamed to use your authority to pray. Ampo igsuon, magkinaunsa, magkalami, magkapait, magkalisang ang kalibutan ng imong kinabuhi, ang imong pamilya, unsa ba nang mapalibot nimo? Do not be ashamed to use your authority to pray. No ingon ang Bible in 1 Timothy chapter 2 verse 1 to 4, I urge you. Ingon gid si Paul, I urge you. Ginahangyo ta kamo.
Bisaya pa ni, nakabisaya na si Paul diri ba? Gihangyo ta kamo, una sa tanan, first of all, I urge you first of all to pray. Amen, kapatid. Ay lang pag-pray sa imong kagalingon lang. Pray for all people. Ano siya? Pray for all people and ask God to help them, intercede on their behalf, and give thanks for them. Pray this way for kings. Di po nato kalimtan, nato pong iampo atong government. Nga naman, unsay mahitabo sa imong government, mao po na mahiptan nimo. Tama ba, pag atong mga leaders nga musunod og lingkod, in 2022 niya, lain ang kasing-kasing na iplano nga makigira sa China, kapatid, apil ka. Kung dili nato iampo atong leaders, kung diretso-diretso magdesisyon nga makigira, kapatid, pagsundalo na karon. Ngano man apil ka sa gira. I mean, that's why ingon, ang Bible mismo nag-ingon, we will pray to our government. So diri, pray this way for kings and all who are in authority so that we can live peaceful and quiet lives marked by godliness and dignity. This is good and pleases God our Savior, who wants everyone to be saved and to understand the truth. Amen? Humani mong ampo sa mong kagalingon, pray for all these people. Pray for our government. Manang kapatid, waman tagibot Andre kinsa atong iboto, pero kapatid, ayaw boto tungod kay sikat, ayaw boto kay tungod kay naa siya'y hami-hami wave dito. Ayaw boto kay nag-TikTok na siya. Ayaw boto kay nakaputi siya sa nina. Ayaw boto kay tisoy siya. Ayaw boto kay bata pa siya. Kapatid, boto according to the will of God. And unsa ka man nato magkabalo, just pray. Lord, kinsay akong iboto aning umaabot nga eleksyon. Ayaw boto kay gitagaan kag 20. Ayog dawat ang igsuon. Ayog dawat sa hatag. Ngano man, kana noon og manghatag siya, wala eleksyon, kana dawat. Pero panahon sa eleksyon, ang tawag ana, palit na, dili na hatag. In short, politics. Di ba? Tama to kasama. Palit na siya. Amen? Pray. Pray for your family. No, nagyun ni pait ng ginong pamilya ko, ano gini pag-asa, pray for your family. Amen ba? Kung ikaw gusto na ka magminyo, pray nga, mahimo kang matured. Ay pa, Lord, tagay ko right guy. Si Lord mahatag, lisod po no, mahatag si Lord, dili right guy, or dili right girl. Ihatag yun na ni Lord ang right guy o right girl. Ang pangutana, ikaw right ba ka? Tulog sa. Ang question diha, kay si Lord mo hatag mag-right sa imo ha, dapat ang i-partner ni Lord sa gihatag niya nga right pod. Para pag magdungan ng right, ang tawagan na righteous. Amen? Amen ba? That's why pray for yourself nga, mo-grow ka, mo-mature ka in decision making. Dapat dili ka nag-decision according to your knowledge, according to your will, but according to the will of God. Ang tinod ng mga bright nga tao, nagatuman gyud na or nagahulat gyud na unsay will sa Ginoo. Because there is no other perfect platform is the will of God. Amen? There is no other great dreams is the will of God. Amen? Kung sa ingon niya sa Bible, in John 10:10, I have come to give more, to give rich and more satisfying life. Amen? Ikaw pwede walay satisfying life, pero si Lord ihatag na sa imo if you use your authority to pray. Amen ba? Mga katapad, pray. Pasiwa na kay ampo-ampo. Ang prayer, dili na siya kanang, sige, mag-ampo po ta. Sige, atong manghilo mo. Ayaw, dili nga ng prayer igsoon. Simple lang, Lord.
Salamat sa pag-bless ako. Ayog kalimti perminti ang pagpasalamat sa Ginoo. Lord, salamat Lord nga imoon ko nimong matured, O God. I-bless nimo akong family, Lord. I-bless nimo akong government. Salamat Lord nga magkaroon mig leaders nga naay sakto nga relasyon sa imuha. Naay sakto nga desisyon. Lord, salamat Lord nga salamat Ginoo sa mga butang imong hatag. Salamat Lord nga imong mi-protect. Kapatid, pasalamatin na daan. Tama ba? Kita mo kung magampo, unta Lord, ihatag, unta. Mo po si Lord, unta po, ako ihatag. Ayaw sige pangunta. Nga naman, meaning, kag sige kag pangunta, but pasabot, di ka sure. Kapatid, ang tinuod nga nagayos sa authority nga gihatag ni Lord, sure na namo ang pasalamatin na daan. Claim it. Amen. Declare it. Amen. That is the authority. That's why do not be ashamed of using it. Because that is your katungod. That is your right. Amen. Sabtan ba na to? Ikaw, nasabtan ba nimo? Manang ayaw kaulaw. Naaramanday na di ay. Sige pa kong pangunta. Sige na to pangunta mo. Nang way natubag. Nga man, dili si Lord gusto og doubtful nga tao. Dili si Lord gusto og doubtful nga kasing-kasing. Amen? Di ba maglagot, bisag ikaw gani na siguro pag naay, kung saan man, matujog ka. O mato lagi ko, tawar, grabe, sige ba kayo mato, di ba ka nag-adto, di ba mairita ka, mato lagi ko. Mato ko. Di ba mairita ka, tarong ba? Sure? Promise? Cross my heart? Biluwa daw, be. Nung luwa, man ka na, lagpot mo nung laway sa ko. Ingon ka, luwa. Tama ba? Dili. Ayaw anang kasing-kasing nga doubtful. Amen ba? If you trust God with all of your heart. Amen? Number 4. Ayaw kaulo gamit sa ibang authority to win souls and make disciples. Kailangan ni kapatid. This is our great mission. Our great commission. Amen? In Matthew 28:18-20 NIV, then Jesus came to them and said, all authority in heaven and on earth has been given unto me. Therefore, go and make disciples. Di lang ni siya sangyaw-sangyaw, but i-share. Mabito kapatid nata diri sa ang message ni Lord, no, isa nga mga rason ani nganong naghimo mi aning nagvideo mi aning ang message ni Lord is to win souls. To preach the gospel, to preach the good news. This is the good news. Dili marites ang ipashare ni Lord. Kasabot naman ng marites na balikon ako. Kung saan ang marites? Mare, anong latest? Muna kung nga pangalan ni mo marites, ayaw kasuko, dili na ikaw. Dili pang marites ang atong i-share, kung dili ang atong i-share is the good news. Amen ba? Dili ang bad news atong i-share ang good news ni Lord. Amen ba? Sa imong work kung say good news ni Lord. No di man kailangan nga ali bro, tanawag mo naman yung bersikulo bro na dire sa Mateo tanawag mo to. No, sa imong naong palang daan makita kung nay good news or bad news. Amen ba? The way pa lang ka mo explain or the way pa lang ka mo handle sa imong problem. Diya na makita kung nabay good news or bad news sa imong kinabuhi. Kapatid, win souls. Sabot anang win souls, go to the nation, go to your neighbor, or kinsay mga tao nga nagka mahalubilo nimo. I-share si Lord. I-share ang good news nga nahitabo sa imong kinabuhi. Amin ba? Dili kay unsay kinsay mong, uy, kusog daw ron ang kuan ba? Kusog daw si kuan ron? Kusog si pamatong ron? Kusog daw si Idihil? Dili nga na, uy, kasi may politiko nimo. Dili nga na itong i-share. I-share na ito ang good news ni Lord. Amen. Share the good news of God. And make them your disciple. I-disciple na to sila kapatid. If you are willing to become a disciple of Christ, ang message ni Lord andam nimo.
mo disciple. Amen ba? Kapatid, dili may ngani mong kinabuhi, dili may kastorya ingani, dili may ingani magdesisyon sa life karon kung wala mi na disciple sa Ginoo. Dili may ngani ka eager mo istorya, dili may magkapoy-kapoy, magplaster aning background diri nga nindot kaayo, salamat sa akong asawa nga nagnindot gyud sa background ani sa amo ang media team diri salamat kay silang kasing-kasing disciple na sila. Wa may mga bayad igsoon diri but grabe. Di man kabayaran sa tao pero si Lord ang mobayad nimo. Pag si Lord ang mobayad nimo, dili sinsilyo. Bank account. Lista na ni Lord. Amen ba? Amen. Wala lang mi nag-video diri para ganahan mo nan-aw or mag-video mo kaya nakita mo bulak nga nindot diri. Background nga nindot, tisoy nga gapong nagistorya, di ba? But amo ang kasing-kasing nga kini nga word nga mo i-share sa imuha nga mahimo kang mawin ka ni Lord. Pasabot sa mawin ka ni Lord, maangkon ka sa Ginoo. Di ka ganahan maangkon ka sa Ginoo. Ha? Kasi may ganahan nga maangkon ka sa Ginoo. Kapatid, mas lami nga maangkon ka sa Ginoo. Nga naman, all of this authority, mahimo nimo. Walay lisod pag naa ka sa Ginoo. Amen? Aigtuan ng lisod. Amen? Sabtan mo na to? Okay pa mo dira? Number 5. Anak kanindot lang, pag naataan ng win souls and make disciples, na igiingon diri ang si Lord, ha? Na siya promise diri, and surely, I am with you always to the very end of the age. Amen ba? Gusto mo nakasama mo ang Diyos? Win souls and make disciples. Isa yun ang authority nato. Kung ang mga chismosa nagpadaghan, kung ang mga nagdalag problema nagpadaghan, ang mga lasinggero nagpadaghan, ang mga drogista nagpadaghan, ang mga killer nagpadaghan, ang mga kriminal nagpadaghan. Kapatid, ikaw nga nay Ginoo. Gisugo ka ni Lord nga magpadaghan. Amen. Gisugo ta ni Lord nga magpadaghan. Amen ba? Kay kung magpadaghan ta, wala na yung mga chismosa, wala na yung mga kriminal, wala na yung mga drogista, wala na yung mga kurakot, wala na yung mga buhaya. Amen. That's why gisugo ta ni Lord ana. Di ba nalami? Di ba? Ang perminti na ito, ginapangayos itong nasod, pagbabago. Mo na'y solusyon, kapatid. Amen? Win souls and make disciples. Amen? Pamintag disciples gani, ikuha na sa word nga, discipline. Kitang tanan, madisiplina ta. Mo nang usahay, muadto ta sa sakit, usahay muadto ta sa lugmok nga kinabuhi, suffering, ano man, kita ramang gyapon, maybe wala tayo disiplina sa atong mga kaugalingon. Unang encourage ta ni Lord, do not be ashamed to use your authority. No, to disciple yourself. Discipline yourself. Amen. Before you discipline others, discipline yourself. Before you disciple others, disciple yourself. Amen. And that is effective. Amen ba? Maningon ng Lord nga, win souls and make disciples. Bago ka mo ingon og katuuhan sa lain, tuuhi sa si Lord mismo. Grabe ka mo istorya og, uy, grabe gud si Lord ba? Oh, dapat tuo jud ka sa Ginoo pag ikaw magka-problema. Asa na? Nya aptike ka mo ingon Ginoo. First, win yourself first. Amen? To the Lord. Amen? Amen. Bago tayo encourage ko ba, encourage yourself. Tanawa nga, ako-akohon kay kadi. Tanang po problema, imove tanan. Joke lang ha. That's why, bago tamo strengthen sa uban, dapat strong ka. Amen? Dapat i-strengthen sa imong self.
Nga tinuod nga na Jesus nga naghatag og strength sa toa. Amen. So that we can give strength to others. Amen. Number 5, ayaw kaula mo gamit sa imuhang authority to cast out demons. Woo! Do not associate demons. Saan mo na ako pag-associate anak ko, Yael? Uy, hindi mo na makita. Di makita pero madunggan. Labi nagnaka sa CR, dungog na dungog. Uy. Bina sa mga nagtrabaho kanina, labi na kanang sa mga treasurer, dungog na dungog kayo ang demons bisag di makita. Labi na kanang kapos na dungog na dungog ang yawa. Use your authority to cast out. Pahawaan, hawa dia. Naka sa CR, hawa. Sleeping mode ko karon. Why mag-disturb? Labi nagtanaw kag Facebook, mga lalaki, nagtanaw Facebook, use your authority to cast out demons, ganuman. Kabalo na ka. Amen. Dagay demons. Dili ka na mo nakitaan. Ha? Basi pakitaan mo sa imong picture sa imong asawa mo, uy, demons. Dili na. Love your wife. Love your husband. Amen. Pakita ni mo sa kuano, uy, mo man ning utangan ako. Uy, mo man nang utang sa ko. Basi mo kayong mga demons na, ha? I believe, sabta ni mo. Naka sa work, naka sa government, cast out demons. Ayaw tuwa ng hunghung sa yawa. Ayaw tuwa sa hunghung sa imong kauban nga di mao. Dili kay nagabuhat siya or majority of them nagabuhat og di mao mubuhat pug ka. Kapatid, you have the authority to use that. Cast out demons. Kill demons. Amen. Kanang nagsigig lugmok sa mong kinabuhi karon, kanang maglisod kag tindog, maglisod ka og paningkamot, maglisod ka kidagang kay kapatid demonyo nang naa diha. Cast out na kay power ana, dili na kailangan anaan pa nimong cross dito. Dili na. Amen. Those problems, sufferings, trials, pain, those are demons. Lies, those are demons. Kanang moingon nga ngit pasal kitran imong kinabuhi kapatid ay paminaw na demons na. Amen. Kanang moingon nga di ka manganak ay paminaw na demons na. Amen ba? Kanang moingon nga wa na jud ka, wa na kay allow kana imong ubo, kana imong sakit, kana mo di na mo demons na. Use your power, use your authority. Gihatag na ni Lord sa imo ha. Ang kuna na, pilit, claim it. Ba, pakianak daw sa inyong kamot. Lord, I claim this authority, O God. Kusgi ayaw ko, claim, kaulaw, oy. Pag mali, di ka maulaw. Pag sayop, di ka maulaw. Use your authority that God has given to you. And that is the new life. Amen? That is the good thing about new life. Amen ba? Cast out. Ay paminaw sa bulong. Bugso ng damdamin. Tama ba? Ayaw paminaw sa hunghung. Sa kagutom. ayaw paminaw sa hunghung sa kapobrehon. Ayaw paminaw sa hunghung sa mga tao nga dili maayo. Sulti sa imuha. That is demons. Amen ba? Ngano na kaingon ko nga demons? Balik ta sa John 10:10. The thief, Satan, came to steal, to kill, and destroy. Ayaw paminaw sa imong kakapoy sa Ginoo. Ayaw paminaw sa kakapoy sa pagbasa sa word ni Lord. Ayaw paminaw sa kakapoy sa pagampo sa Ginoo. Ayaw paminaw sa kakapoy pag moingon og no to sin. Why? Because that is all demons. Amen. Yawa na igsuon. Dili na imong anak, dili na imong asawa, dili na imong bana. Mao nang ayaw yawaa imong bana. Ayaw balika sa imong asawa, ayaw balika sa ang imong anak. Ayaw balika sa ang imong ginikanan. Ngano man dili na mo'y demonyo.
kundi ka ng hung-hung. Amen. Kanang pagtuo nga di mao. Kanang pagtuo ni mo nga, mananggiti mo na kong papa, mananggiti na pug ko. Kapatid, demons na nga pagtuo. Kanang worldly ideas, worldly weapon, kapatid, demons na. Cast out! Kill that demons, kapatid. Kaya ni mo na ano man, dili man ikaw makita sa demonyo. The moment nga imong i-rebuke ang demons, imong i-cast out hawa di, ayaw bulaga kung una-una, ayaw kana nagsamok sa inyong relasyon sa kaminyoon, namok ang relasyon sa inyong pamilya, kapatid, yawa na. Cast out na. Nga naman, dili man ikaw makita sa yawa, ang Diyos nga naan mo makita niya. Amen ba? Amen? Ayaw ka ulaw, kapatid, pag gamit sa authority. Nga naman, dili man ikaw makita si Jesus man. Manay ginindot sa new life. Munang wala tayo kahambog igsoon sa atong mga kagalingon. Wala tayo laing kahambog kundi ang Diyos, ang Jesus Christ sa atong kinabuhi. Maurag yun na atong mapanghinambog. Amen? In Luke chapter 10 verse 19, Look, I have given, anak yun si Lord, tanaw. Kapatid, tanaw. Ingon si Lord, tanaw. Tanawa, anak si Lord. I have given you authority over all the power of the enemy. Mo nang ayaw papapildi sa imong problema. Ayaw papildi sa imuhang maduha-duhaon. Ayaw papildi sa imong sakit, sa imong na-feel. Kapatid, hindi pa huli ang lahat. Hindi ngayon ang katapusan. Bukas pa. Ngano man, kadadlaw, katapusan yun na. Pero wala nang ingon si Lord nga. Kay kadadlaw, katapusan, magtapos po ka sa mong kinabuhi. Even though every day is last day, para sa mga anak sa Ginoo, every day is, sige ito, a brand new day. Every day is a testimony. Amen? Ngayong day, I have given you authority over all the power of the enemy, and you can walk among snakes and scorpions and crush out them. Nothing will injure you. Amen. Walay makapanakit si mga kapatid. Pag naka sa Ginoo, walay makapanakit nimo. Bisang pagsakit na, pero way makapanakit nimo. Tinuod na, bro. Tinuod na. Bisag gigukod na ka sa mga pagsulay. Bisag gitamblingan na ka sa mga pangdaot sa kinabuhi. Walay makapanakit nimo. Ngano man, di na nakabot nimo, kapatid. Si Lord na mo pugong anak. Amen ba? Di mo niyang word. Anak gyud sa mga disciple, tanaw. Munang kapatid, tanaw karon sa Ginoo. Kini na receive nimo ni nga video, i-share ni kapatid. Para pod makabalo pod ato mga kauban nga, uy, naman day gisulti ang Ginoo. Naman day authority. Para dili ta pildi perminti. Dapat dili ta mapildi, papatid. Nga naman, walay room ang kapildihan sa mga anak sa Ginoo. Amen ba? Walay kwarto igsoon. Amen? Walay kwarto para sa mga pildi. Munang ikaw, kapatid, dili ka pildido. You're a winner. Guys, winner ta. Ayaw lang kaulaw paggamit sa mga authority. Amen? Ayaw kaulaw. Ay, di man ko kay basig unsay kasulti sa pamilya ba? Uy, Diyos nun na ka, uy, ano. Kapatid, kanindot ra sa Diyos nun. Nga naman, kay pagyawanon ka, na makadungog kag yawa, perminti, uy, yawa, ay, nanapod ang yawa, di ba? Ganahan ka na. Di ba sa kalibutan?
Matingala po ko, mga tawa po sila, unsa katawanan inong kagyawa? Sige kag pagwapo dito sa salamin, unya, pag abot sa barkada, una nang yawa, oh. Ginahan ka na. Kapatid, nindot kayong kinabuhi nga na Ginoo. This is not about your religion. This is not about religion. Manitinuot. Kinamong ginabuhat dili ni relihiyon, kapatid. Wagin nagtukod relihiyon diri. Plain word of God. Because ang kinahanglan sa tao is word of God. Man shall not live by bread alone, but by every word that comes from the mouth of God. And it is the word of God. Ikaw nabuhi ka tungod sa pulong sa Ginoo. That's why kung ikaw ginatawag kag yawa sa imong duol kay Lord para sunod, naa nang Diyos no? Oh, be proud of it. Tungod kay naa nang Diyos no ninyong amigo, kamong tanan protektado sa Ginoo. Amen? Amen ba? Gusto tag protection? Gusto tag health? Is wealth? Gusto taog kinabuhi nga madagayaon? Gusto taog joyful life? Ba? Despite sa pagkadanlog aning kalibutan ni, gusto ta ng joyful life? Adto kay Lord para mahimot ang Diyos nun. Amen ba? Kapatid, cast out demons. Use that authority. Amen? 6, and last. Okay? Happy na ba tato? Ha? Grabe, no? You have the right to claim that you're a child of God. You have the right to say no to sin. So, dili na rason nga tao lang ka. You have the right to pray. No, di na kailangan og mga dramatic nga mga intro ang pag-ampo. Di na kailangan, kapatid. Wala na ingana. No, di na kailangan pa nga dapat ingani katulo nimo balikon, kaupat, kalima. Dili, kapatid. Dili bungol si Lord. Ang gusto lang ni Lord, i-forbid nimo, isulti nimo. Nganuman, kay tugutan na sa langit. Nganuman, kay ikaw nga anak sa Dios na kay access sa langit. Ngano na kay access, dili na ni magmatter kang Peter, kapatid. Di pa kay mohapit pata kay Pedro. Peter, ipaabot ni nga ako pag-ampo, dili na, kapatid. Bisag si Lord mismo nag-ingon nga ikaw mismo pwede na ka makaampo sa Father God. Di na niihapit-hapit kay kinsa. Si pagtuon ni mo ni kuan. Pag nakirelasyon sa Father God, kan Jesus Christ, you can communicate Him. Personally. Amen? Maka-communicate ta sila, makapray ta. Anytime, di na kailangan ihapit atong kuan kay righteous to. Kapatid, kung anak ka sa Ginoo, righteous ka. Ayaw tuo, ngayawa ka. Diyos nun ka, righteous ka. Di na kailangan mamatay ka para mahimo kang saint. Saint nakakaroon kung anak ka sa Ginoo. Lalisan na akong istorya kay di ta kalalison. Basahan na lang word ni Lord. Ba? Ano na mo, you are a chosen people. We are chosen people. Pag mupili ang Ginoo, di man ginapili ni Lord, di man ginampili si Lord og yawa. Ang gipili ni Lord, mga balaan niyang anak. Amen? And you're one of that. Amen? Okay. Last, you have the power, authority. No? Do not be ashamed to use it to speak life and declare blessings. Balik-balik yun ni. Blessings, declare life. Speak life, speak blessings. Amen. Pag naibata ang imong kuguson, katambok ba ni, buyag-buyag. Anong buyag man? Agtuan ng buyag-buyag igsuon. Ayaw yung tuwa ng buyag. Nagtuo lang ana, no? Mulay Lord sa life. Di man bro, kay nabuyagan, tinuod man tuo, mabuyagan jud ka, basta motuo ka sa buyag. Kung unsa may imong tuohan, matinuod yun na. Amen ba? Warning, kung imo nang tuohan, matinuod yun na. O ba ito, mabuang ko, mabuang yun sila. Pero tuoy, majusnon ka, majusnon lagi ka. Amen ba? Ito nang buyag-buyag, purya-buyag. Hindi na tinuod, kapatid, daily yun na tinuod. Pila na kapunuan akong giihian. Dili po nang bawal umihi diri. Sa panahon na pila na.
You know what, guys? If you're a child of God, if you're in the new life, forget all those superstitious belief. Kita mga Pinoy hilig tag mga superstitious belief. Mabitaw nga mas datong Amerikano kaysa mga Pilipino. Nga naman, Amerikano pag mo sa Pilipinas, pagkita og akasya, nara, uy, kabalo ko sa pananaw nila, kwarta, money, nga naman, furniture. Pero pag-abot sa Pilipino, sa pagtanaw sa punuan, uy, marabay ko diya, naijatot diya. Naasikon diya diwata. Amen ba? O na pag ang nakalami pag naka sa Ginoo, makil nimo ang mga karaan nato nga mga karaang mindset nga gina-inject sa to sa mga tao nga wala nag-progress ang life. This is now the time. Dili magrebelde, magrevolusyon ta. Amen. Kini nga revolusyon kill all those mindsets. Sakit lang gani ni burot lagi mo diri. Kuan gyud na ba? Uy, imo mo itong ihian tong kuan ba? Kapatid, wala gibuhat si Lord nga engkanto. Wala gibuhat si Lord nga mga maligno diha. Kay kumutuo ka na, meaning, mutuo ka nga ang Ginoo nagbuhat ana. Bro, naman lagi yawa. Wala gibuhat ni Lord ang yawa. Si Lucifer lang nagpakayawa sa iyang kagalingan. Amen? Kapatid, wala ka gibuhat sa Lord nga yawa. Pero kung pasagdan nato tong galingon nga mosunod sa yawa, di gyud magdugi mayawa pug ka. Amen. Pero sa sinugdanan wala gyud na gibuhat sa Ginoo. Amen. That's why guys, speak life. Speak blessing to your family. Bugat man, nagkalisod man, speak blessings. I pray Lord nga among family magkayusa, maging united me, dili sa reliyon, kundi dili sa imuha Lord, sa pakigrelasyon, sa pagtuo kanimo Ginoo. Amen. Speak blessings sa ato mga silingan, sa ato mga kaigsuonan, speak blessings. Sa imong kinabuhi, speak blessings. Kami bitaw sa akong asawa, wala pa may anak igsuon. Pero anak ko ay kaproblema na, nga naman, continue to speak blessings. Nga naman, si Lord na bahala na. Isa pagpugso nimo. Tama ba? Mabitaw ko nga pag naka sa Ginoo, wala kay angay idali. Amen ba? Dili ka kanang tao nga sigig dali ba? Sig dali. Kayod lang. Sa mga mag-asawa ha. Kayod lang. Diba? But you know what guys? Wala nagmatter nga mo ang importante sa mga igsuon. Sa akong asawa, tinuod man ng anak blessing. Ang question, ikaw nga nag-anak, blessing ba kasi mong anak? Isa rin akong nasulti sa akong asawa. Anak ko, babe, kanang ihatag ni Lord sa itong anak sa iyahang will, bless na siya sa atoa. Nga naman, mamatan niya nga pamilya, joyful. Na new life sa kinabuhi. Kapatid, ding anak po ba mo ha? Kasi kapag speak blessings. Ayaw sige paitaan niyo wala gyud ni paitan ni kinabuhi Naana pa bag-o nga virus na pud ni abot pait na gyud ni ba pait. Kapatid, the moment nga sige kag istorya og pait, mapahait jud ka. Pero nana pud di Omicron, dagdag blessing na pud ni sa Ginoo. Lord, di ba every battle sa life, every suffering sa life, every trial sa life, i-win lang na siya kay Jesus Christ imong life. Meaning, dako nag-reward kapatid. Dako na og kambyo sa Ginoo. Amen ba? Be strong. Para mahimo kang strong, speak blessing. Sa imong anak, speak blessing. Hindi kay bugo agin mo tao Di ko kasabot ba? Sorry for the word pero bugo, may tawag ka na lang. May kuan. So, man akong anak, di yung kasabot ba? Bugo, siguro. Ay, napakog banda nitong time nga naglihi ko. Ayaw kapatid, bright man na. Imong ba lang ang problema. Amen ba? Walay bugo igsuon. Walay lisod. Ha? Sa sayon nga authority nga gihatag ni Lord sa mong kinabuhi. Speak life. Do not curse those people nga nang daot sa imo ha. Sa ko abito, daghan man nang daot sa pero wala.
Musulti ko nga, nakadaot ni nga, ana. Pero ako ningon nga, madaot mo nung takawala, yun, igsunin ko, Lord, pasayloa sila. Lord, i-bless sila, Lord, nga, kung unsay akong experience karon sa imo, unsa ni nga connection na ako sa imo, kung unsa ni nga feelings na ako sa imo, Lord, kung unsa ni nga relasyon na sa kuha, Ginoo, kung unsa ko, Lord, nga, sa una di man ko mapaibsanon, Ginoo, po karon, mapaubos naman ko, Lord, maupon niya mahitabo sa ilaha. That is declaring blessing. Amen ba? Declare blessing. Sa imong birthday, ayo kay wala na po'y handa. Asa sa imong birthday, ko'y handa. Declare blessings. Tama ba? Amen. Kapatid, makinoon sang kalibutan. Declare blessing. Walain igsoon. Amen? Use your authority. Do not be ashamed like Paul. No? I want to encourage you guys sa mga nananaw sa mga labi na sa akong mga kauban nga naa diri. Every day in your life, encourage yourself. Do not be ashamed to use your authority. Because that authority is given unto you by our Lord Jesus Christ. And that is a new life. Amen. Claim it. Kung kapoy na, Lord, I declare your strength, Lord, nga munaog sa akong tibuok nga kinabuhi. Amen ba? Sa imong talent, use the authority of God. Declare, Lord, makabalo ko. Sa imong life, sa mag-asawa, igsoon, declare the blessings of God. Declare the authority of God. Amen. Unang-una sa tanan gyud nga mahimok ang anak sa Ginoo. Amen. And God bless.